So, welcome back mga kalababong siya, dabang ni Bay. So, karon loads mo ni akong kuan gahapon nga wa matiwas kay kusog kay ulan. So, mo ni mga loads. Mo ni ang nahimo sa isa ka pligo na ko mga loads. 8 ka buok. So, kani mga loads taka pa nag-alambre. Ano? Kani sa nabutang kalambre mga lods. So ikumpara na to siya di parehas. Kani na square na siya. Kalakong na siya mga lods na mga alambre na nalingin na. Nalibot ng alambre ani mga lods. So muna itong alambre ibutang diya. Muna siya di ibutang. Iana mga lods. Paguman iana. Iana na po. Pod para ma-square pero isud lagi malods kung wala kay pangontrol ani pagbawog ni mo splice ani masobra masulod kulang dako pod sakto gyud ang imong bawog sa lambre pare ani mga lods ana siya ana gikuha na gisukod ana gibawog na siya ana sukod gyapon ano siya na square. Pag na-square na siya mga lods, muna po tayo ilak na to. Ano siya? Bawgo na siya mga lods. Bawgo na siya para may ngani. Pareha tanawa mga lods. Di siya parehas. Muna siya yung nakal-diferensya. Hindi siya parehas. Kani siya, mga bangag. Kana siya mga bangag. So pag mapilo na mo na siya yung resulta. So kulay mo mga lods. Anong kuha sa kong papa. Mau na pareha mo forma. Itong himo na pamero nga mo ni mga lods. So dili kasi na pareha. Lahi siya forma. Backjab ng isa. Backjab mga lods. Backjab. Ayos mga lods. Dahil forma. Di gito yung mga ko ng ibang kay para di kayo maglisod. Karon kay nauna man yung taod mga lods. Ang lubot naunang taod. Wala ni maingani. Dapat mauna ni siya og arag alambre bago mataurag lubot. Na, karon lisod ko sa una ko ng pagtaod sa alambre na may lubot. Job. Tutisingan makaya na to sulbad yapon eh. So mo to mga lods, update mo niya kung kanya na po mga lods suportahan. Portahan na pa lang mo niya. Pag mahuman ako tuyok ni kanya butag alambre. Imo na pong portahan. So mo to, mat